Mga igsuon, ang usas mga kalainan sa kinaiya sa mga taong dautan o sa mga taong matarong gipakita dinhi sa atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo. Ang mga taong dautan maningkamot pagpatay o pagdagmal sa taong matarong. Samtang ang taong matarong maningkamot pag-alagad sa taong dautan. Adi mong to. Tanawa diri sa unang pagbasa. Ningon diri, "Apan naghimo sila gahong alang kanako," matod pa ni Propeta Jeremias. Naghimo sila gahong, pasabot ila yung patyon si Jeremias. Kay mao may ilang giingon diri, miingon ang katawhan sa Judea, mga mulupyo sa Jerusalem, "Hala, hipuson ta si Jeremias." Ano? Ang mga dautan, kakita gani nagmatarong, maglagot yun na sila. Pero tanawa unsay kinaiya ni Jeremias, "Hinumdumi," mao iyang gisulti sa Ginoo, "hinumdumi nga midangop ako kanimo aron paghangyo kanimo nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila." Kaya ang Ginoo masuko man gyud sa mga dautan. Pero ang giampo sa matarong nga ang Ginoo unta muhunong sa iyang kasuko batok sa mga dautan. Kinsa ninyo dinhi ang muklaim nga, "Ako, Father, matarong ko"? Taas ang kamot. Ang di mo isa, dautan. Sige na, isa ba? Wag yun. Wag gitarong ninyo. Oh. Sa ato pa magsige mog paningkamot og buhat og dautan ngadto sa mga matarong. Oh, mao na. Sige, gayaw-yaw na mo niya. Si Jesus, usa ka taong matarong. Pero, nawa ha? Pag adto niya sa Jerusalem, matod pa niya, "Igabot na to ron didto. Kana dihang mga leader sa Jerusalem, ila kong patyon. Ila kong ilansang sa krus." Ana. So mao na'y unang kalainan sa mga taong matarong o sa mga taong dautan. Sa ato rong mga politicians, kinsa Manila ang matawag natog matarong? Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret, ana. Kinsa Manila ang naningkamot pagdaot sa ilang atbang sa politika? Ang Marcos Group, Pinklawans Group, o Duterte's Group? Kinsa maro nila ang gilisod-lisod, gipriso, giimpeach, gibutang-butangan og daghang mga salaod? Marcos Group, Pinklawans Group, o Duterte's Group? Secret. Naminaw ko sa mga articulation sa hearing sa impeachment didto sa Committee on Justice sa Congress kaning ikaduha na sang round sa impeachment sa Vice Presidente na didto ining ingon nga congressman, iyang gisubay ba nga, "Wa man jud ko kakita dinhi aning impeachment complaint og impeachable offense sa Vice Presidente, kay ang usas mga sentro didto nga gigasto niya ang 125,000 confidential fund in 11 days." 11 days, 125 million confidential fund gihurot og gasto kuno ni VP Sara. So 125 million divided by 11 days, pila man kada adlaw ang iyang gigasto? Pero gisubay sa katong congressman nga ni articulate, ingon siya, ang request. Sa Vice Presidente for Confidential Fund, gihimo niya month of August 2023 man tingali ito. August 2023. Unya, ang presidente mi-release sa confidential fund December 20. Imbis nga ang gi-request 250 million, ang gi-release 125 million ra katunga. Pero December 20 na. Unya, role din as gobyerno nga kung releasan gani kag budget, ayaw gyud siya palapasa sa anang tuiga. Nya kanus-a man mo tapos ang tuig? December 31. So naa na lang siya 11 days remaining. Kay kung di niya magasto anang 11 days, di niya ma-spend, ibalik man na ngadto sa panudlanan. Nya kay nagasto naman to, mura man to og nakaalat naman to siya kay confidential fund man to, doon na nagyoy mga hataganan ato. Mao tong gidistribute na las mga hataganan kay ang nahataganan katong mga assets sa confidential activities, naghuwat naman to sa ilang bayad. Di gidistribute nya matod pa sa congressman, wa man dinhi korupsyon. Kay ang iyang pagdistribute sa kwarta, wa man gibutang diri nga siya mo naka-benefit nga in 11 days iyang gihurot og gasto sa iyang kaugalingon, gidistribute man. Nya confidential man eh. Di sa ato pa cash gini. I-distribute gini sa mga entitled. Oh, mo na siya usa. Nya akong gitan-aw na malandong ko nako kani bang giingon diri ba ni Propeta Jeremias ba? So ito yung giingon diri. Hipuson ta siya, gabsan bago kita kuan eh. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo, ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang akong kaayo, ang kaayo baslan ba di ay dautan, apan naghimo silag gahong alang kanako. Gahong o litag. Diri sa atong unang stanza sa atong salmo, ningon man ta, "Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma." Unsay unang linya? "Luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanato." Karon, ang pinakasentro sa ilang impeachment para sa vice presidente kadtong confidential fund nga 125 million nga gispent in 11 days. Pero og kinsa may nag-release ato in December 20 nga doon na nalay 11 days remaining para ma-spend siya, naghimo to siya. Sa ako lang ning personal ko ana, murag litag na to. Aron in the future, file-an ka namog kaso base ana. Pero siya mo compute ato kay siya may authority. O kinsa may authority ato? Kinsa kay authority ato? Ang vice president o ang presidente? Secret. Kay kinsa may ga-release ato on December 20? Gituyo gyud to nga 11 days na lang aron magdali-dali yung gasto. Kay doon naman sa ruling nga inig maabutan gani ng January 1, forfeit na. Hutda ginagasto nya. Pag hurot nimo gasto, giingnan ni ka, "Hala, sad-an ka, nganong gihurot nimo gasto in 11 days?" Litag, no? O na pareha ra gud na gyapon sa nahitabo ni Hesus. Ingon sila, naay masakiton adlaw igpapahulay, gipaduol nila ni Hesus. Nya nanii dayon sila, ayuhon gay ni Roniab ikiha tani kay gidili man nas balaod nga ayuhon nya si Hesus maluluyon man, ayuhon gini niya ron. Pag-ayo ni Hesus, gipailan dayong kaso, patay day si Hesus kay nagsupak-supak sa balaod. Pero sila ra say gabutang ato, mga buangon yun. Diri sa atong ebanghelyo, gidawat sa mga apostoles nga si Jesus mamatay gyud. Gidawat sa nila nga si Jesus mabanhaw og mulingkod sa iyang gingharian didto sa langit. Nya tungod ani, ang atong patron kani si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, kuyog sa ilang inahan. Kinsa to'y ngalan sa ilang inahan? Wa mo kibaw? Pangutan-a ang atong mga taga PPC. Si Salome, mao kuno inahan, Salome. Oh. Nya niingon sila ni Jesus nga kining akong duha ka anak, niingon ang mama, "Kining duha nako ka anak, palingkura niya ni sa tupad nimo didto sa imong trono, ang usa sa wala, ang usa sa tuo, ang usa sa tuo, ang usa sa wala." Ningon si Jesus, "Makahimo ba mo pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan?" Nya ningon sila, "Oo, makahimo." Mao na ang kanang atong logo diha natay butang posumos. Kay mao na ilang words nga gigamit. Kibaw mo unsay meaning anang posumos? Murag Latin mo siguro ng pulungan, posumos. Oo, makahimo. Yes, we can. Ah, pa de mo kibaw ana diha. Lingian na ninyo diha iniglakaw ro ninyo. Ao posumos. Sa ato pa inigsood nato dinhi, tan-aw nato ang atong logo, maliwat unta ta ni Santiago. Moingon unta ta, "Yes, we can." Oo, makahimo. Yeah, ako mong pangutanon, makahimo ba mo pagpalit og slot kada Domingo? Ingna posumos. Kana, sakto na. Hotdon ba natog palit ang slot para matukod ang ato ro mga project? Ang ngabuangon, pataka lagi oy. Oo, basin pa di ay. Mo na ningon si Jesus, "Oo, makahimo gyud mo. Makahimo mo pag-inom. Pero ang paglingkod sa akong wa og sa akong tuo, dili na na akong authority, sa amahan na na." Pasabot, igo ra detang mubuhat unsay ipabuhat sa Ginoo din ata mga ambisyon kung asa ta ibutang. Ayaw na pangambisyon ug asa ka ibutang. Nabit ako'y gamay kasinatian katong akong gipasiugdahan nga proyekto dito sa akong previous nga parokya. Naa dito'y kumbento nga gitukod nato, ingnon lang kung nato kay apil man mo atog palit sa slot, mga online parishioners. Katong kumbento ditong gitukod nato, nindot kay ito siya kay naa pa to'y elevator ana ano kay no nya naa sa to'y room didto unta para parish priest nga nindot sa siya pagkahimo ana. Nagpahimo na sad kog katre nga nindot sad higda-higdaan nga bisag motupad pa ang madre di gyud malusno, kay lig-on man. Unsa man inyong ginahuna ingko di malusno lagi? Kamo no mga pusumo sa kay mong. Pero pag abot sa notice nga mag-reshuffling nami, unya wa di ay mag-grant ang akong request nga kana na ang magpabilin ko didto kay naapay utang nga si tulonon, wa jud ko katilaw og bisag usa na lang kagabi og higda atong kwartuha. Ano ba? Nangandoy biya jud ako. Napato dito'y shower nga nindot sad. Ang botog napa ba katuron? Mo na nga nakaingon ko ba? Posumos, we can. Yes, we can. Pasabot, dili lang kita mga ambisyon nga ang atong gusto mao'y matuman. Mao na'y gusto ni Jesus. Ang gustos Ginoo mao gi atong tumanon. Gilingyay mong tupad. Ingna mosunod gyud kas Ginoo. Ingna kanang color sa imong buhok nagsunod na sa gustos Ginoo. Kanang kortis imong kilay nagsunod na sa gustos Ginoo. Kanang color sa imong panit sa imong naong nagsunod na sa gustos Ginoo. Kanang mga inana ba? Ang ato karong mga leader, mga politicians, nagsunod kas gustos Ginoo. Kinsa may kusog nilang maningkamot og sunod sa gustos Ginoo, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret ana, no? Kinsa kaha ron sa mga leader sa kalibutan nga nagsunod sa gustos Ginoo? Ang leader sa Iran, ang leader sa Amerika og mga allies niya, or leader sa Israel? Kinsa kaha? Ni ana rong gubat nga nahitabo. Niining ilang pagbuhat og mga nuclear weapons nga purti na gyung kulbaa og mamuto ni tanan, hurot kitag kamatay. Kinsa kay gatudlo nila nga paghimo mo ana? Ang kabubutos Ginoo o kabubuton sa tao? Mo na di na lang ta mo usisa ana kay naa naman na. Ang ato na lang, gikan karon kitang nia dinhi, atong sundon ang Ginoo nga nag-ingon, "Palit gyud mo'g slot." Mao na siya, no? Og mao na ni ang atong slot, ang atong grace, 181,746 na ang atong halin, 518,254 pa ang available, tag 100 pesos per slot. Duna ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC Part 2, 100, oh, di ay, 4,886 na ang atong halin na 525,114 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Duna ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang ato sang DPR para itukod og balay, 51,853 na ang atong halin ka slots, tag 100 pesos per slot. So kung mopalit ta sa tulo ka slots, 300 pesos. Og naa mo'y 300 pesos karong simanaha, ipalit ba ninyo og slot o dili? Ah, kana. Ang nakaapan lang kay dayon mo ingon, "Wa jud ko'y 300, Father." Ah. Kung wa mo'y 300 pesos karong simanaha, mopalit ba mo og slot o dili? Ha? Naay nisulti nako nga ang iya kunong buhaton para makapalit siyag slot, igdayon niyang simba ika-Domingo, suruyo niya iya mga silingan, iyang pangayuan og para palit og slot. Ug wa gyud siya kapalit og slot, "Uy, pamalit mo og slot, ako lang moadto dito, tagaan lang ta mo resibo," ana. Ana, ipanghatag sa kuno ay gabot niya diri, makahatag gyud siya labing minus 300, moabot pa kuno og 500, napay usay moabot pag 1,000 kada Domingo. Mo na iyang buhaton. Sus, og kaning tanang manimba, ug mo sa nay buhaton, mo palit og slot, nga manuroy pagid atong way mga way simba-simba, papalit og slot, pastilan. Nindota ka. Unsa man? Mobuhat mo o dili? Ingna, pusumos.